ang pagsulti ni Hesus na ang propeta dili gyud dawaton sa iyang kaugalingong lungsod o niya sa uban gani ani nga version sa gospel, dili dawaton sa iyang kaugalingong panimalay, murag masinati gid na natong tanan kon magsangyaw tas pulong sa Ginoo or buhat sa Ginoo o niya mo sikata ngadtos mga tao nga lain kanabang panagsara kakita nato. Siguro gyud nga dunay dakong kalainan ang pagtratar nato sa atong mga kanang kuyog sa balay, plus nako kuyog dinis parokya, kay bisan asa kong parokyahan mo adto kanang layo, pinikturay dayon inig humagmisa. Usahay pa mura pag mo aksyog stampede mo ng kung ano na lang, tawag na lang pulis haron mapalayo sa crowd kay ilog yung pa-picture. Pero dinhis atong parokya na di naman gani managad dito, di na managad oy kanang mura lagwa ana na ako'y duha ka na pamalandungan ani kay naaman sa membro sa atong panimalay nga maunongon kayo, na sa mga tao dinhi nga maunongon sad kayo, maogy mo silbi, dili man kadtong nagpa-picture maoy makahibaw sa atong problema, di ba? Ang naamas duol katong gapa-picture sige ra man tog picture human ato wa naman, pero ang naas duol nato naa say mga tao nga muunong kana bang makig damayay gud ba kung unsay mahitabo, dili sad katong gapa-picture, dili sad katong gasigi og kunuhay gukod-gukod kay mga wa raman to sila. Pero ang pinaka-importante dinhi para nako, para sa usa ka magsasangyaw sama ni Kristo nga dili unta ta mag-agad nga daygon tag maayo, dawaton ta aron madasig sa pagsangyaw or madasig sa pagbuhat og maayo. Pras ninyo ba mga ginikanan pananglitan, kanang inyong mga anak di man ginamuday kay ninyo, tagsara kayong anak muday sa ginikanan. Kusog na sila muday og mga artista, mga kanang mga celebrities, pero ninyo sana muday magdaig-daig lang na kung doon na pangayoon. Kibaw na kadaan kung magsige na ginagdaig-daig nimo, magsige yung gwapa lagi ka ma, gwapo lagi ka pa. Ana, doon na gasunod. Gay tabi. Tabi, ana. Amo na isagad. Pero ayaw na himo ang rason mga ginikanan na inyong silutan ang inyong anak tungod kay mas daig nila ang laing tao kay kaninyo. Padayon pagbuhat og maayo ngadto sa inyong mga anak. Ako nasugod ko ka breadwinner sa among pamilya pagka-paralyzed ni Papa. Mga September ba to? Sa to basta tunga-tunga sa 1989. Pagka-stroke ni Papa. Hangtod karon ako gyud mo ay breadwinner sa among pamilya. Hangtod diha nako sa seminaryo, dili tingali financial, ana gyung mga decision making, ana nasakit si mama, nasakit akong manghod, na ospital dagko kay mga bayronon, akong maguwang nasakit, ari gyud hanok nako tanan. Ana. Pero naa sa diha sa akong pamilya ang kanang bugnaw kaayo, ang akong paminawa murag bugnaw kay sila, dili init ang ilang pagdawat sa akong pagkamagsasangyaw. Bahala na mong mga suko mo diyang pamilyahan. Kay di man jud ko kadungog sa akong mga sakop sa pamilya or mga akong banay. Nga nabang among mga kabanayan ba nga suod gyud nako. Mga ubod, mga tabornal nga muhangyo nako nga
magpa-counseling or magpa-recollection. Pero sila ipaspas kay muhangyo sa mga bayrono nila. Murag ang akong kolekta, murag mahurot-hurot ko dito dayog suporta. Kusog kay mangayog para sa ilang kaayuhan, kwarta, uban pa diha. Pero mangayo nga, pader tambagi ko ani, maayo ba ning magpuyo-puyo mi? Maayo ba ning magsugal mi? Maayo ba ning maghubog-hubog mi? Maayo ba ning na nagbuwag na mi? Pero ang kusog kay dinhi nga kanang schedule murag hapit dili mahurot. Kanang mga laing tao nga wa pa gani ko kaila maghilak pangdaan pader tabangi taon ko pader. Ana. Na siya. Para gud ninyo kusog kay mo dinhing musimbang. Nagsige day mo hangyo pader magpa-counseling ko. Wow. Ningora mo na ora gyapon anad naman tagpaminaw na niya. Ana. Pero rason ba na nga tungod kay bugnaw kaayo ang pagtratar sa akong pamilya about sa akong pagkamagsasangyaw, muhunong kog sangyaw, muhunong kog higugma nila, dili. Padayon gyud. Mao na si Kristo ni padayon siya. Sangko gyud pagkamatay, gipatay gyud. Akan may maghuwat lang sa kog patyon ko. Ana naman gani ni hulga nako nga patyon ko. Kay interesado kay siya sa akong kolekta kaysa akong gisangyaw. Mga almost 1 month nakadawat kog text, sunod-sunod yun purting daghanang text message na Father, isaad nako na within 24 hours or karong adlaw patyon tagyod ka kay ikay hinungdan nga namatay ang akong anak. Ang iyang word, namatay ang akong anak, ikay hinungdan, patyon tagyod ka. Nagkakuan ko ning atong mga staff din kanang murag Domingo man to, mga almost mga 3 Sundays naman tingaling nilabay. Kagubot ko ni sila ato daghan na kay sila diha kay namas text message, patyon tagyod ka kay imong ikay hinungdan nga namatay akong anak. Pero wa ko kahibaw nga nung ako'y hinungdan, wa man ko'y batang gipatay. Nako ay sa diila na ko ana siya ngita lang nagdisturbuhon lang ta ana. Wa man gito madayon og patay, naabot man ta karon gahapon na itawag. Ya di man ko tigtubag og tawag kay kana ganing gadali man ko text ray akong tubagon. Pero ambot nganong natintal kog tubag murag na jud ingon ako tubag ka. Di akong gitubag. Ingon day sa pader murag naghilak bababay. Pader mangait akong pasaylo nimo nako nga naman ako tong bana ang nag-text nimo kadtong niaging mga adlaw. Pero dugay-dugay na gud nagihulga kang patyon. Ako tong bana pader kay tungod man gud sa among anak. Kay ang among anak pader naaros ospital kay nakakaon ko og uk-uk. Nya nangitlog ang uk-uk dito sa tutunlan tingal ito bata or tiyan batos bata. Kanang inana ba? Nya gahilak pa gyud. Nako, unsa man na siya? Ini siya nga ang doktor lagi pader kay kana ganing ingon nga naipalitong tambal para mapagawas ning mga itlog sa uk-uk. Kamo mga medical people, pwede ba na ang uk-uk musod sa bata nga 2-month-old, 2 ka buwan ang bata, musod na ang uk-uk nya mangitlog dito sa lawom, di mamatay. Yan ko, imposible ha sa dana. Nako, sige lang anak ko. Insya pader di amang gani ang doktor di akong giistorya doktor pader ako ang doktor sa bata pero ako sulti kisay nga sa bata motong giistorya ko niya mo lagi pader na ipaliton ng tambal ako raman tayo mo libre ani pero galisod sa ko pader kay di arago ko diris ko wapok hibaw asa sila ang ako na hinumduman Santander man to yang gisulti niya nako niya unsa may mahimo na to ana dok
Siya paliton lagi ning tambal pa dir. Nako sige, kay gadali naman ko, kay padong nako magmisa, nako diri lang ka sa akong sekretary, kamo nay mag-arrange, kamo nay mag-istorya, kay og unsa gani makatabang ta. La pinaspasay, sige nang text, sige tawag, sila sa srimi, sige sa atiman. Hangtod yun nga na abot yung punto nga ang kwarta ko nung kinahanglan nila mga di mo mino sa 5,000, kay ang tambal ko no tag 4,000 kapin. Nya nahibaw-an nila nga di atorgong i-post, nahibaw-an nila nga ang gisulti na ako no sila sa tong ospitalas Davao naman sa SPMC. Masa to'y address ng SPMC kana Southern Philippines Medical Center. Nya mo na inaon sa bata nga gi padala sa messenger. Imo na to na-convince na tagjutay. Nako tawagi dito sa SPMC o kanang tuwa bagyo na admit na pag amot ni tawag ba to sila pero ni inform sa to siya asa mamong room sa SPMC ningon awa man mi dito kay pagpa-check up namo gipa-refer man mi sa usa ka doktor, so di amis clinic, so naas clinic sa doktor ana nya kinahanglan na jud kuno kay tabangon gyud ayon. Ang nagtawag nako ang inahan nganlan og Melissa Javier. Melissa ba? Nay. Muna iyang naong Melissa Javier. Nakaron niabot yung panahon nga nipada siya og GCash number. Asa tong GCash number sa katong atong ipadadaan. Na sila communication kana nga number sa GCash angan anak niyang katungan anak niya si sa to ay San Joy H mo na iyang number niya. Ang number sa nag-text mo nang nas babaw si Melissa Javier niya karon napadana na to na send na kay dali lagi gyud. Pagka send na dito ning tawag na pod nga sa tong sekretary ni Remy nga dili di ay tambal ang gikinahanglan kay di na madag tambal operahan nya mangayo sila og additional amount bisan na lang kuno moabot og 10,000, so kuwangag 4,000 ang 6,000 nya karon kay sige naman yung tawag kay papunan kay emergency kuno ospital ngano man ang na emergency nga operahan naa man as clinic nya og operahan moagi pa man mga laboratory. Nagduda nako ayaw na nagtubaga. Daghan kayong tawag, daghan kayong text, nadugay ni balik na sad ang hulga. Ingon na sad unsay dangatan sa tayong mga text diya. Ma'am Remy ana ay gibutang niya sana wa kuno siya laing mabasol ang Ginoo, tinarong man ning among pagpangayo ana sana basahalan na ninyo basta ang ending diha ako pay gibasol ngano kunong gilimitahan ako ang pagtabang. Ang inyo ding pagtabang na ada limitasyon nya doon na pa na text nga wa na to di mabutang kung unsay mahitabo sa bata patyon tagyod ka pader or ang akong bananis nanganti gyud nga patyon gyud niya sa Padersiano kon unsay dangatan sa among anak kay siya ang among mabasol nganong namatay among anak. Inana ba ngano man kining mga tawhana kung tinuod man kung tinuod lang ba ibutang na to tinuod gina interesado ra sila sa kwartas pare nga nakolekta in taon gikan ninyo sama sad sa akong pipila ka mga membro sa akong banay o sa ako ganing pamilya nga mas interesados ra sila sa kwarta nga akong nadawat nga para sa simbahan pero di sila interesado nga maminaw o mamalandong sa akong giwali. Sayo na ka na ang pare imong ingnon nga patyon tika kung di nini mo punan ang kwarta sa to pa interesado ra sa kwarta
sa mapahimuslan pero dili interesado unsay gitudlo, unsay gisangyaw sa pari o sa propeta. Motos naaman, interesado ramas naaman sa iyang kaugalingon. Pag ingon ni Eliseo, tuslo dito suba. Ingon dayos naaman, oh, kabati na yung suba diha. Anak kong tuslod. Di ko na, ang akong gusto mugawas ka dias balay, imo kong pandungas, imong kamot, imo kong hurim-huriman, nya mawa dayon ang akong kaning sanla. Ano ba murag bilakro ba? Nga wa na koy effort, wa na koy effort. Niya niingon dayto ang iyang sundao, sir, ni naman ta din hiporti manglayuas atong gibaktas. Unsa kang musunod na lang ka kas gisulti anang propeta? Follow the words. Kana bang sunda ang iyang gisulti? Ayaw tong iyang gahom. Ana? Ni sunod sinaaman, murag napugos ba? Sige titong sinaaman, pisti biyani, animal biyani. Ana, sige tingin sigana, reluctantly, nituslod siya kapito. Iyang gisunod. Gipugos niya iyang kaugalingon nga musunod. Dili mangayo lang, musunod. O kung sa'y resulta, naayos siya. Naayos siya. Kay nisunod man. So ang Ginoo nato, in relasyon nato, ang importante musunod ta. Dili lang kay mangayo. Ang pagsunod mo na ingos Kristo, daghan man din sa lahon, way naayo kay nga naman sige ra magpangayo, wa man mosunod. Daghan mang mga biyudang galisod og kaon panahon ni propeta sa to. Elias, pero way naayo, way giadto ni Elias. Nga naman, igo ra mang mangayo, di man mosunod. Una, sa akong naobserbahan, sa akong mga kabanay, kanang magsigilag pangayo nako, nag-anam gyud kaot-ot ang kinabuhi. Nasudlag mga bisyo, nasudlan, what ang gilami ba? Wa sila gikahatag nga maayos katilingban. Pero sa akong mga igagaw, sa akong membros, pamilya, akong mga igsuon, mga pag-umangkon nga dili lang mangayo, mualagad nako, maminaw nako, isip pari ba? Ninindot sa dangilang kinabuhi. Muna maluoy ko sa akong mga suod sa pamilya or suod sa akong banay nga magsigilag pangayo nga nag-anam na noog kaot-ot ang kinabuhi. Kita kung magsigilan tagpangayo os Ginoo, maot-ot atong kinabuhi. Naka ni sila, sinan ka, ang pari nga nihatag nag 6,000, munas ginhawa magay natong dupa-dupa ana din may makakuha dita ng 6,000. Ang ato lang ang pagtabang lang yun ba? Mao pa hinoy ingnon nga kundi ni mo punan patio tikag mamatay ni akong anak. Unsang klasiha sa pagka online parishioner pagina. Nala kamong naas taga Davao, i-check ko ninyo diha anang sana SPMC ug naa ba dihay ni pa-enroll nga or nagpa-check up nga ang mama ginganlan og Melissa Javier or naabay Javier diha nga kuan nya asa na nga clinic gi-refer nya kanang naang mga detective kamao mo search anang mga GCash tingali kay nag-enroll man na diha sa GCash kanang kuan kanang numero ha i-check na ninyo si Aisan ana isa din na Aisan Joy kanang nambira 0951-188-5644 kinsa gitinuod tag iyag asang address ana dak para guna ninyo kita pa'y pulgaon diring patyon inana ba kuan kaayo no ang mga tao ba muni gitawag sila mga scammer nya bag-o ning style sa scammer haguan gyud og blackmail ang tao nga gusto ni gitawag ni sila sa dog terorista small scale of terrorism kada bang ignon ang mga dagkong kompanya na nakoy bumbang gibutang diha sa inyong tindahan ug di ka mohatag aning 2 million karong hapon pabuthon ko ni hatag dayeg 2 million nay mga terorista. Si Kristo wa ma-terrorize, giingnan siya hunong diag tabi kay di ka mohunong patyon ka namo sige og tabo is Kristo patay noon. So ang dami na lang ko ninyo daag lungon siguro
kay basig o mga few days from now naabay pareha tong kang gobernador digamo ba nga mukalit lagso diha niya magdag armalite niya rakrakan dayon niya tuwa man ko sa opisina galingkod maunag kamatay ang mga sekretary na mo man to hitabo ang mga 4 piece in town nga nang hatag ginana mo'y unang nangamatay ingon ana man ang kabangis sa kalibutan pero dili na lang ta diha mahadlok importante gamiton tas Ginoo pagsangyaw sa maing balita mo na nga unsa toy giingon sa atong salmo ang akong kalag giuhaw sa buhi nga Dios kanus ako makaatubang kanimo sige saari ko ninyong patyon dugay na ra ba kong giuhaw sa buhi nga Dios adto day ko sa langit kadindot ana di ba kamo din mabilin mo kamoy tiwas anang kumbento kamo sa mga online parishioners mamatay gani ko ugma kay naay mo pusil nako dire palihog lang hangyo nako para malangit mo hutda gid taog palit ang remaining slots bitaw ang kaning tanang slots nga gibaligya karon amon tay slot nga SBF dag ang atong halin aning atong SBF dag tag 500 ra man niabot na gahapon og 8,681 ka slots pakpak in kasog mamatay ko karong gabi naapay 67,319 ka slots so hutda in taon igpalit para di na maproblema ang gasunod na kumpari dinhi unsaon pagtiwas ng kumbinto kay mao man ang budget para sa kumbinto nya nasa tay bagong slot para ni sa atong pista dinhi katong GPHJ God's Protection Healing and Joy nga slot tag 100 ra man naatay 45,000 nga gibaligya sugod gahapon nya nahalinan sa tagahapon og 274 slots pakpak natay halin nya napa man 44,726 alahot dan ninyog palit kon itumba ko karong gabi kay ako adto na ko sa langit maglantaw-lantaw lang ko ninyo dinhi ambot kag di ba ka sa ko maimpierno no pero murag basin pag malangit ko nana maigsoon dinhis kalibutan sa tinud-anay kining katagilungsod pasabot ani ni Kristo ang taga-kalibutan dili mudawat sa Ginoo nianhi ang Ginoo sa kalibutan sa iyang katawhan apan gipatay siya sa iyang kaugalingong katawhan dinhis kalibutan mo na kanang nahigugmas kalibutan nahigugma anang kwarta kaning mga bisyo kaning mga bahandi gahom aning kalibutana mupatay gina sila nya kita nga nangandoy sa kaluwasan sa kalag o sa pagsud sa langit di kita mahadlok patyon aning kalibutana kay agianan ramani dili maninato lungsod kung dili agianan padong sa atong lungsod nga mao ang bag-ong langit o bag-ong yuta no na ay ko ninyo hadlok-hadloka anang patyon tika okay ra gyud anytime kadawat pa mo 6,000 kamo pa'y manghulga sige manindog na ta mga patyon nun